Mga kapuso, this morning atong makauban ang usa sa mga talentadong miyembro sa Talaandig Tribe nga anaa nagpuyo sa Lantapan, Bukidnon. Ilado lang naman siya sa iyang talento sa paghimo og mga tambol nga adunay nagkadaiyang design. Sabay tang ilailahon si Marlon Necosia o mas iladong si Tambuloy. Loy, good morning and welcome din sa At Home Jamay Regional TV. Kumusta mo diha sa Lantapan? Good morning Kapuso Mindanao. Karon kami diri sa Lantapan okay kay taimtang o kung malipayon kami kanunay sa among gina adlaw-adlaw nga trabaho o ginahimo nga instrumento diri sa among kultura. Maayo kay anamos maayong kahimtang diha Loy, pero unang-una atong hisgutan kining talento nimo sa paghimo og tambol nga di gayud basta-basta. Unsa ba ang storya sa imong pagsugod niini? Ang pagsugod nako sa paghimo og mga tambol, si Waway ang akong pinaka-master nga nagtudlo sa mua. Kini si Waway, naamay goy tambol nga iyang tatay sa una, so ginasunod lang gyapon niya. Hangtod napasa sa mua, kami na nagpadayon. Pagpadayon namo, mo nang naka-create po mga design lagi nga anay hawak, nagingan na nag-dream bee, pero ang among traditional nagpabiling gyapon nga ginahimo namo nga gi-preserve namo. Unsa pud ba kadugayon Loy ang imong paghimo sa usa ka tambol ug unsa-unsa pud ba ang mga kasagara design ang imong ginahimo? Sa kadugayon ako paghimo sa mga depende man na sa kadako pod ang kadako sa iyang body o kagamay. Kung sa gagmay lang nga body nga kahoy, mas dali ra nako buhaton kay gamay man siya. So ang dagko kadugayon sa dagko mga abdan o mga kasemana ka semana ayan ako siya mahuman. Ang paghimo nako sa tambol, ang akong gina-apply nga mga carving design gikan na sa among mga elders, gikan na sa mga design sa ilang mga kaya bitaw gi-design sa sinina bitaw kanang costume. Sanglit sa paghimo manggayod ka og tambol na ilhan Loy, unsa ba ang dakong nahatag sa tambol ngadto sa imuhang kaugalingon ingon man sa imong pamilya? Sa pagbuhat na akong tambol, dako kay kayuhan sa kaugalingon. Daghang ko kayo na nahimo nga drums, daghang po kay ko nga nakuha nga kayuhan kung agi sa mga palit na ako nga mga material sa pagpadayon sa paghimo og drums o padayon sa kaning ginahimo namo nga kuan aning ginatudlo sa Samoa sa mga katigulangan. Ang usa ka instrumento bangod sa kultura nga ginahimo namo konektado na sa among ginabuhat sud kana bitaw na ami festival ana mahimo papadayon gyapon ang magpahimo pud namo ang kuan ang kining gina-continue nga traditional nga sayaw kay ang tambol mo na siya ang nakahatag og kalingawan sa among kultura. Gawas ka nimo Loy, aduna na pud bay laing miyembro sa tribo ang hinay-hinay nga misunod sa imuha. Unsa pud ba ang mga nahimo nimong tambag o tips ngadto kanila? Sa karon naay gasunod sa amo ang mga batan-on gasunod sa kuha nga ginatudlukan po nako sila og paghimo og tambol. So moingon sila sa kuha nga di man ilalim ang paghimo og tambol, so panid-an na nako sila kung kinsa gitoy mo survive. So pero sa akong sa akong pamilya po, doon na po ko'y gina-speak nga matuduan po na ako, akong anak pohon. Og syempre, gawa sa paghimo og tambol, sigurado gayud ko nga na-master asab nimo Loy ang mga nagkadaiyang paagi sa pagtugtog niini. Busa aduna ka bay giandam karon para sa ato mga kapuso? Oo, sir. Alright, kani kay excited nako. Busa mga kapuso, ania na si Tambuloy with his signature tambol routine.
gayud basta-basta ang talento sa Pilipino, labi na ni Moloy. Dagan kayong salamat sa pagpaambit sa imong storya dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Padayon sa paglambo og amping kanunay. Salamat sa Irel o salamat sa mga kapuso. Mga kapuso, ayaw balhin og channel kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.